Lalaki patay sa sunog sa Bunawan, Davao City. Anang report ni John D. Esteban. Tulo ka balay ang naugdaw sa sunog sa Purok 7 Inabanga, Bunawan, Davao City. Pasado alas 7 kagabi. Nakita sulod sa kwarto sa usa sa mga nasunog nga balay ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga nailhang si Philip Coma, 46 anyos. Sumala sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Davao. Misulong si Philip sa balay sa iyang live-in partner ug gibubuan kini og gasolina. Dayon gidauban tungod sa selos. Duna pay nahitabong negosasyon tali kapulisan og biktima. Una nahitabo ang sunog. Apan napakyas gihapon. Pagkabalo sa biktima nga adunay presensya sa pulis, dali-dali ni siya nga nitago og misulod sa iyang balay. Ipangpalong ang suga o gibaharan ang mga pulis nga iyang sunugon ang balay kung sudlon siya dito, no. So during sa negotiation, kalit lang na nisilaop ang sulod sa balay ni Mr. Philip Coma o wala na ni siya kagawa. Sumala sa iyang kanhi live-in partner nga daan ang mibahad ang sospek nga sunugon ang iyang balay. Dugay na sabdaw niya kining gibulagan kay gigukod na kini sa otoridad kay dunay warrant of arrest sa kasong attempted murder. So good na ma'am kay layas na siya sa mua ma'am kay nakawarant na siya ma'am. Nya. Iya kong ginaipit ba gusto niya padtuon ko dito sa iyang lugar nga giadtuan niya dili ba ko moadto na ma'am kay mahadlok gani ko nga madakpan ko gapil. Anto nabot sa punto nga siya mauli siya diri kay kung anon ang ilahang issue ron diha ma'am nga laki-laki ma'am malayo ra kay na ma'am. Samtang ang balay sa Siringan nga si Nanay Gloria hapit sab masunog. Asa marong baho nga marong magbahong gasolina. Ning tawag din ako maigsuon nga manang. Sibat na diha kay gibubo ng gasolina. Ni sibat din ko dito. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.